Pagkahiusa kang Kristo. Roma Kapitulo 13 versikulo 14. Kundili isulob ninyo ang Ginoong Hesukristo, ug dili kamo managtagana alang sa unod sa pagtagbaw sa mga kailibgon niini. Aron mahimo ang kaluwasan sa mga tawo, ang Dios nagamit og laing-laing mga ahensya. Siya nakigsulti kanila, pinaagi sa iyang pulong ug pinaagi sa iyang mga ministro, ug siya nagpadala pinaagi sa balaang espiritu ug mga mensahe sa pasidaan, pagbadlong ug pagtudlo. Kini nga mga paagi gidisenyo sa pagdanag sa panabot sa mga tawo, sa pagpadayag ngadto kanila sa ilang katungdanan ug sa ilang mga sala, ug sa mga panalangin nga ilang madawat, aron pukawon diha kanila ang usa ka pagbati sa espirituhanong kawalad-on, aron sila makaadto kang Kristo ug makakaplag diha kaniya sa grasya nga ilang gikinahanglan. Ang matag individual pinaagi sa iyang kaugalingong buhat, mahimong mapahilayo kang Kristo pinaagi sa pagdumili sa pagmahal sa iyang espiritu ug pagsunod sa iyang panig-ingnan. O siya mosulod ngadto sa usa ka personal nga pagkahiusa kang Kristo pinaagi sa pagsalikway sa kaugalingon, pagtuo ug pagkamasulondon. Kita kinahanglan ang matag usa alang sa iyang kaugalingon, mupili kang Kristo tungod kay siya ang unang nagpili kanato. Kini nga pagkahiusa kang Kristo pagabuhaton ni adtong kinsa natural nga nakig-away kaniya. Kini usa ka relasyon sa hingpit nga pagsalig nga pagasudlan sa usa ka mapahitas-on nga kasing-kasing. Kini usa ka suod nga buhat ug daghan nga nag-angkon nga mga sumusunod ni Kristo wala mahibalo niini. Ilang gidawat sa ngalan ang manluluwas, apan dili ingon nga bugtong magmamandok sa ilang mga kasing-kasing. Ang pagsalikway sa ilang kaugalingong kabubuton, tingali ang ilang gipili nga butang nga gimahal o gitinguha. Nagkinahanglan og paningkamot, diin daghan ang magduha-duha ug magluya ug mobalik. Apan kini nga gubat kinahanglang pagkig-awayan sa matag kasing-kasing nga tinuod nga nakabig. Kinahanglang makigubat kita batok sa mga tentasyon sa gawas ug sa sulod. Kinahanglang maangkon nato ang kadaugan batok sa kaugalingon. Ilansang sa cross ang mga pagbati ug mga pangibog, ug unya magsugod ang panaghiusa sa kalag uban ni Kristo. Human maporma kini nga panaghiusa, kini mapreserbar lamang pinaagi sa makanunayon, matinguhaon, makugihong paningkamot. Si Kristo nagamit sa iyang gahom sa pagpreserbar ug sa pagbantay niining sagrado nga higot, ug ang nagsalig walay mahimo nga makasasala, kinahanglan mulihok sa iyang bahin. Uban ang walay kakapoy nga kusog, o si Satanas pinaagi sa iyang mapintas, maliputon nga gahom, mubulag kaniya gikan kang Kristo. Ang imong pagkahimugso, ang imong dungog, ang imong bahandi, ang imong mga talento, ang imong mga hiyas, ang imong pagkadiosnon, ang imong pagkamanggihatagon, dili mahimong usa ka bugkos sa panaghiusa tali sa imong kalag ug ni Kristo. Ang imong koneksyon sa simbahan walay kapuslanan gawas kun ikaw motuo kang Kristo. Dili igo ang pagtuo bahin kaniya, kinahanglan nga mosalig ka kaniya. Kinahanglan nga mosalig ka sa bug-os sa iyang makaluwas nga grasya.